lungsod nga nasayod, mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron, mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga gala, kumusta? Kagahapon, gisaulog nato ang Palm Sunday. Sa kinatsila, Domingo de Ramos. O sa Binisaya, maugihapon, Domingo sa Ramos. Ang Ramos, sa in English, bouquet of flowers. Bugway o pungpong sa buwak na sagad ihalad sa taong halangdon. Ang Domingo de Ramos mao ang unang adlaw sa Semana Santa. Kanusa misuod si Jesucristo sa Jerusalem ug didto namatay sa Biyernes Santo ug sa tuo ka adlaw na banhaw sa Domingo de Gloria. Daghan ang wa makasabot sa kahulugan sa Domingo de Ramos. Mao nga ang hitabo atong tingwaon pagbatbat karon. Dili man kita pare o theologian kung sabyo sa relihiyon. Busa nga atong paghisgot, ipasikad lang nato sa naisulat sa Biblia o sa kasaysayan. Sa ato nang nasairan, sa iyang panudlo, gisaway ni Jesus ang mga kasuguan sa simbahan sa mga Hudeo. Ug napungtan siya sa mga reliyosong lider nga gipanguluhan ni Caiaphas. Sa iyang pagwali o pagtambal sa mga baldado masakiton, nagpanon ang misunod kaniya. Ang uban, nagtuo nga siya ang gitagan sa karaang kasulatan nga Misaya kun manluluwas nga manguho sa revolusyon batok sa mga Romano. Mao, nag-iisip siya nga public enemy number 1 ni Poncio Pilato, ang Romano nga gobernador sa Judea. Si Kristo nasayon niini. Apan may adto gihapon siya sa Jerusalem nga gitawag og siyudad sa kalinaw. Sa iyang pag-abot sa siyudad, nagsakay siya og asno, ihid nga kabayo. Ug isugat siya sa panon nga nagwarwarag lukay. Sa karaang panahon, ang mga general ug kasundaluhan nga makadaog sa gubat sa ilang pagpauli pasidunggan sa maong paagi. Maglinya ang mga tao sa daan ug ang mga tropa ilang pahalipayan sa buwak o daigon o warawarahan sa lukay o dahon sa oliva nga simbolo sa pagtahod. At may nunduman nga sa pagkatao ni Jesus sa kwadra, ang awit sa mga anghel nagkanayon, "Glory to God in the highest, and on earth peace among those with whom He is pleased." Sa ato pa, himaya sa Diyos sa kaitasan o sa kalibutan, kalinaw alang sa iyang naimutan. Kalinaw, mo'y tahas ni Kristo sa iyang pakiguban sa tao. Ungao nga sa iyang pag-adto sa Jerusalem, asno, ihid nga kabayo, dili kabayo nga tahor ang iyang gisakyan. Aron papaila nga siya, dili manggugubat, kundili Prince of Peace, prinsipe sa kalinaw, ug Savior kung naluluwas. Natao siya, aron luwason kita sa kasalanan. Apan sa pagtuo sa mga yanong Hudeo, siya ang manguho sa pag-alsa, aron pukanon ang pagmando o pagdaog-daog sa mga Romano kanila. Sa unong pa, ang panuhigo ni Jesus, si Judas na taga Galilee, way relasyon ni Judas Iscariote na nagbudi ni Kristo. Si Judas na taga Galilee, ang unang mialsa batok sa Roma. Gisupak niya ang pagsensos kung pag-ihap sa mga Hudeo aron sila mabuhisan. Gipatay siya sa mga Romano, ang midapig kaniya gilutos ug ang ilang mga bahay gisunog. So kaniya to, wa na'y musukol sa gahom sa emperador sa Roma. Bisan tuod kung siya prinsipe sa kalinaw. Si Jesus, usa ka revolusyonaryo. Revolusyonaryo, kay gitinguha niya ang pag-usab sa relihiyon sa mga Hudeo nga gibase sa napo kasugo nga gibilin ni Jehova kang Moises apan gidugangan og 613 kasugo nga binuhat sa mga pari. Pananglitan, gisupak ni Kristo ang kasuguan sa mga pari na sa adlawng Sabado, ang adlaw sa timpahulay nga gitakda ni Jehova sa ang pagtambal sa masakiton, sa ang pag-ipo sa mais aron ipakaon sa gigutom ug daghang panguban.
Labaw sa tanan, iyang gisaway ang pagpanapi sa simbahan ug ang korupsyon sa kaparian. Sa iyang pag-adto sa templo sa Jerusalem, iyang giabog ang namaligyag karnero ug salapati nga patyon sa altar aron mananap mao'y manubag sa tao. Ang tigsukli sa kwarta, ang mga money changers, iyang gikasaban, kay ang bahay sa pag-ampo ila kunong gihimo nga den of thieves, lungga sa mga kawatan. Duha ka gamhanan ang nakontra ni Jesucristo. Usa, si Caiaphas, ang nagduma sa simbahan sa mga Hudyo. O ikaduha, si Poncio Pilato, ang gitudlo sa emperador sa Roma nga gobernador sa Judea, ang gingharian ni Herod. Si Caiaphas ang labang panguho sa Sanhedrin. Pondok ini sa mga pari o magtutudlo nga nagpatuman sa napuo kasuguan ni Jehova o sa 613 kabalaod sa simbahan. O gitinguhan ni Caiaphas ang pagbilanggo o di ibang pagpatay ni Jesucristo. Bahay sa mga Romano, si Poncio Pilato, ang gobernador sa Judea, nabalakak ang Kristo tungod sa kadaghan sa iyang mga sumusunod. Nadani sila sa milagroso niyang panambal sa mga masakiton o bandado. Sa iyang paghikap, ang buta nakakita, ang bungol nakadungog, ang amang nakasulti, ang bakol nakalakaw, ang sanglahon naayo, ang nasundan sa demonyo naluwas, o ang 5,000 katao yung ipakaon sa 2 ka buok pan. Ug labaw sa tanan, si Lazaro nga namatay, 4 na kaadlaw, iyang gibuhi. Tungod niini, nabihag niya ang kadaghanan nga iyang gitudluan sa mga butang nga sukwahi sa mga balaod sa simbahan o Hudyo. Iyang giwali nga sa Sabado, adlaw nga tingpahuay, dili sa ang matarong o gikinahangan nga buluhaton. Sama sa pag-ipo og mais sa taong gigutom, pag-atiman sa maluyahon o masakiton, pagluwas sa mga mananap, Ako diri. Kaon ako diri lo. Kaon ako diri. batok sa Roma. Suma sa mga scholar, si Caiaphas o si Pilato parihas nga mga huyang o karakter o kinaiya. Ang personal nila nga kabutang ang kanunay gipanalipdan. Si Pilato nagoon nga kung magubot ang Jerusalem, siya ang pakasadoon sa emperador sa Roma o tangtangon siya sa pwesto. Sa luyong bahin, si Caiaphas nahadlok na kung muulbo ang kasamo, siya ang pasangilan usab ni Pilato o tangtangon siya pagkapanguho sa simbahan. Nasayo si Jesus na kung moadto siya sa Jerusalem, sigurado na dakpon o bisayon siya. Nanon sa may iyang tuyo dito. May adto siya aron ipakita ang iyang pagsupak sa pagkontrolar sa mga Romano sa Jerusalem o sa templo sa Diyos na nahimutang sa syudad. Sa laing pagkasulti, ipadayag niya ang personal niya nga pagbatok
kang Pilato ang gitudlo sa Roma nga gobernador sa Judea ug kang Caiaphas ang gitudlo ni Pilato nga haring gangis sa simbahan. Sa karaang panahon, sunugon sa mga pagano ang bata o maanyag nga daga aron maam-am ang ilang mga Diyos. Kini nga kostumbre isagop sa mga Hudyo. Apan imbis tao, mananap ang ilang isakripisyo. Nagtuo sila nga pinaagi sa dugo sa karnero nga ihad kang Jehova mahugasan, malinisan ang ilang mga sa ug kalapasan. Pag-abot ni Jesucristo sa Jerusalem, gisugat siya sa dakong panon nga nagdaig kaniya. Apan intriga sila ni Caiaphas, ang ilang bayani kontra bida sa simbahan ug sa Roma. Diyang ipangutana ni Pilato ang kadaghanan kung unsa nga silot ang angay ipahamtang kang Kristo. Ang panon na hugyaw kung singgit nga kamatayon. Paglansang ni Kristo sa krus, isangyo dayon sa mga apostoles nga nagpakamatay siya aron maluwas ang katauhan sa ilang mga saa. Ug sa Biblia, duha ka San Juan, si San Juan nga apostol ug si San Juan nga manalagna sa Patmos, mitawag kaniya nga Lamb of God, Kordero sa Dios. Niining Semana Santa, atong dumdumon nga 2,000 katuig kanhi si Jesucristo murag karnero nga giluba. Ug tungod sa iyang kamatayon, ang Kristyanismo, ang relihiyon sa gugma o kalinaw, gigakos sa tibuok kalibutan. Kini sa Attorney Ruben Canoy, nga manamilit no sa bumingon, ang lungsod nga nasayod, mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron, mao'y makapukan sa atong kagawasan.